DXDC Radyoman Report. Giaksyonan gilayon sa Legal Department sa Commission on Election Region 11 ang giduso nga pinakaunang reklamo may tungod sa premature campaigning sa usa ka kandidato sa barangay o sangguniang kabataan eleksyon. Sumala ni Attorney Gay Innumerables, Assistant Regional Director sa COMELEC 11, nga wala makadulot ang reklamong premature campaigning tungod sa mga ebidensya nga wala makapasar sa regulasyon sa pagpasaka og kaso. Matud ni Attorney Innumerables, ang mga ebidensyang giduso sa nagreklamo nilapas na sa 5 ka adlaw sukad sa paghimo sa premature campaigning batok sa gireklamong kandidato rason nga wa dawantas COMELEC. Subling na pahinumdom ang nga opisyal sa COMELEC 11 ngadto sa mga kandidato nga likayan una ang pagpangampanya aron dili maigo sa premature campaigning kay sa Oktubre 19 hangtod 28 pa magsugod ang campaign period. Filed out of time kasi sir, kasi strict kami sa 5-day period na 5 days from date of commission or 5 days from date of discovery. Yes, sir. So lampas na kasi sir, katong mga karaan na Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Bandudong Rinlubos mo, Tata Arimen. Tatak RMN.